Diya sa Lucas Kapitulo 10 mga igsoon, versikulo 38 ngadto sa 42, na istorya diha bahin kang Hesus kaniadto. Sa diyang si Hesus naglakaw, nabot siya sa usa ka balangay. Dunay usa ka babae nga nagabi-abi kaniya. Ginganlan kinig Marta. Si Marta dunay igsuon nga ginganlag Maria. Si Marta mga igsuon, sa pag-abot pala ni Hesus sa ilang balangay, giabi-abi niya si Hesus pag-ayo ug gipadayon niya sa ilang balay. Pagdayon niya sa ilang balay, dali-dali siya nga nag-amuma, nag-atiman, nangandam para sa ilang bisita nga si Hesus. But si Maria, nagdali-dali pud siya. Naniduol kay Hesus ug niyaka siya nga tubangan. Namulong si Hesus ug naminaw si Maria. Pagkakita ni Marta nga wala gitrabaho si Maria, nagpungko lang siya tubangan ni Hesus. Ingan niya si Hesus, "Ginoo, nakita ba nimo nga si Maria wala gibuhat? Wala siya mitabang kanako?" Ingon si Hesus diri sa bersikulo 41, "Marta, Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang, nga usa ra man unta ang gikinahanglan. Ipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya." Tinuod ko gihan man si Marta. Nakita man nato nag-amumay siya, nangandam siya para kay Hesus. Pero giingon ni Hesus, nahimo siyang tapulan. Mas gidayeg pa niya si Maria kaysa ka Marta. Unsa man ang purpose, unsa ang hinungdan ngano? Kay si Maria mga igsoon, mas gipili niya mas labaw, mas importante nga butang, mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. At si Marta, ugihan siya, pero mura siya og walay pakabana bahin sa pulong sa Ginoo. Nanginabuhi siya, naningkamot siya para sa material, para sa pisikal. Wala niya tagaig bili ang kalanon bahin sa kalag. Sad to say nga naingon niya sa Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 7, nga ang lawas mo balik lang, asa kini nagikan. Asa nagikan atong lawas maigsoon? Gikan sa abog. Mubalik usab kini sa abog. Ang espiritu nga nasa tuwa mo balik usab sa Dios nga naghatag ini. Ayon niya sa Matthew chapter 4 verse 4, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God." Ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang, kundi pinaagi usab sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. So klaro siya na siya pagkakugihan bahin sa material, physical, but pag-abot sa spiritual mga igsoon, maski palabi niya atong mga material, murag wala siya naghimog pakabana bahin sa spiritual. Ang purpose ni Jesus ngano siya nga nisulod sa bawang balay para pagpaambit sa pulong sa Ginoo, dili para mukaon siya, para muinom. Tod ang gibuhat ni Jesus, nagpamulong siya, pagabot niya sa kalibutan, nagwali siya bahin sa gingharian. So dili pagkaon na yung giadto sa kalibutan, musulod siya balay para pinaagi sa pagkaon. Usab ka na maigsoon kung dunay musulod sa balay, kinahanglan unahon na to pagpaminaw ang pulong sa Ginoo. Dili na to unahon ang pag-amuma, kay unya na pag-amuma after nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Muna siya mas importante. God bless.